Okay, mayong hapon sa tanan. Mga igsuon namo diri sa Freeport. Dili pa dugay gipa-update sa atong kauban diri si Brad Nicolay Luceños kining mahitungod sa baboy, no? Kining pagkaon. Kining akong pagpa-update karon isip kampo, no, sa akong mga kauban diri. Muhisgot gyapon ko mahitungod sa kining pagkaon. Labi na kay mohaong kayo diri sa atong Peaceport, no, nga atong hikay diri ang atong pagkaon. Apan sa dili pa atong ipahinomdom sa tanan nga kining among pagpaambit diri matag Biyernes, no, bispera sa atong tamo diri sa Dipolog Peaceport. Ato ning tubag o ato ning response sa mga pulong sa atong Ginoo mismo nga atong mabasa sa San Mateo Kapitulo 4, versikulo 4 nga ang tao dili buhion pinagi sa pan lamang o kanang pagkaon nga para sa lawas. Ang tao buhion usab pinagi sa matagpulong nga mugawas sa baba sa Dios. Buri pasabot kanang mga espirituhanong butang, kanang mga pagtulunan sa atong pagtuo. Subuti pasabot dili ta kay kanang pagkaon lang na atong giikay karon diri sa Peaceport, moy atong atubangon. Kinahanglan ato pong ikayon ang pagkaon nga espirituhanon. Amo kining among gi pambit o gipambit diri matag Biyernes, no? Bispera sa atong tamo diri sa Dipolog Peaceport. Okay. Now, atong timan-an nga kung maghisgot ang mga pulong sa Dios, magapangutan naman ta. Nga naman nga ang Dios, it seems nga makaingon ta nga tinuod bagayod ka nga naa siya. Nga kung tinuod pa siya, di maging istorya unta siya. Oh. Kanang pag-ingon nga anaa siya, istorya raman sa tao. Wala man na siya pamatuod. O bitaw nga doon na po tayo mga igsuon nga mga atiyo kung mga atheist. Kaya lagi nga nung mutuo mo kunutag Diyos nga wamantan kita. Wamantan kita. Bueno, kung ato pumuna-una kayo, dili po ta kaingon nga wala siya kung wala siya magpakita. Kay hunahuna ramon po nato ang pag-ingon nga wala Diyos. Wala man po na ebidensya nga wala gid po Diyos. Di ba? Well, simple lang kayo, no? Kung atong hunahunahon nga kining mga butang nga atong makita sa kalibutan, nga mga dagko kayong butang nga dili na magama sa tao, kamaning bulan, bituon, kining kalibutan mismo. Di po ta kaingon nga mutungha rin iya nga way gagama. Mo against po sa atong panguna-una nga ang kalibutan mo exister lang sa iya ang
kaugalingon nga way ga gama niya. So mutumaw gyud ang pangunahuna nga ana gyud hinungdan. Una gyud gagama aning kalibutan. O kana siya gitawag na to Dios kay magagandahon man siya sa ngatanan. O gunya musunod din ang pangutana. Ang Diyos ba nagagama sa kalibutan? Dili ba maantigo mo panayag sa iyang kabubuton o sa iyang pagbulutan? Mo-against gyapon, masupat gyapon na sa maayong panghuna-huna. Ngayon naman, kaya kung muingon ka ang Diyos magagagawang sa ngatanan, unya muingon ka nga dili siya kahibalo mo panayag sa iyang kabubuton, mulayo na po na sa atong panghuna-huna. Nga, gamahanan kayo siya, unya dili siya kahibalo mo panayag sa iyang kabubuton. So, mudaog gihapon ang panghuna-huna nga kahibalo siya. Pero ang pangutana, giunsa man niya pagpadayag ang iyang kabubuton. So, diha na dayon mosulod ang sulti sa atong katekismo nga revelasyon. So, muna, pagpadayag. Ang Diyos nagpadayag sa iyang pagbulutan, sa iyang mensahe, yun sa man niya. Gigamit na po niya ang iyang binuhat na mao ang tao. O gisgutan na sa atong Biblia, Hebrehanon 1:1 sa 3, nga ang Diyos sa karaanan may nag-iistorya pinagi sa mga propeta o sa kaulahiang mga adlaw kung last days ang Diyos sa istorya pinagi sa iyang bugtong anak na Diyos, ang atong Ginoong Jesucristo, si Jesus Christ. Mauna nga naanamantas panahon sa kaulahiang mga adlaw kung last days, panahon naman ta ni Kristo, mauna nga magkristohanon ta. Magkristohanon ta. Pero kining pagka-kristohanon ato ning hisgutan pag-ayo tungod kay daghang kayong version ang Kristyanismo ron sa kalibutan, no? Daghang kayong version, mura po og software sa computer. Mura po kanang operating system sa computer, no? Na Windows, na Mac, na Windows 10, Windows 8. Inana, dahil lain-laing version. Umuna ang atong Kristyanismo po nun, lain-laing version. Pero, usara yo'y pinaka minguntang tinuod ani kay usara man po ang gitungod ni Kristo nga simbahan kung iglesia. Unya, sa gitungod ni Kristo nga iglesia, niadto munang siglo, doon na siya gipili po nga mahimong caretaker o ingnon na lang iyang representative o vicar nga kung wala na siya diri sa kalibutan, ang iyang representative mo na mo mudumala sa iyang simbahan kung iglesia o mao na si Pedro. Nana, babasa sa Juan 21:15 ngadto sa Juan 21:15 ngadto sa 21. Yan. 17 dahil. Juan 21:15 hangtod 17. Na karon akong ipambit ninyo kining mahitungod sa daghan mong gunihok ang simbahan nudlog daghan, pero direkto mo sentro pag-ayo sa kining mahitungod sa isyu nga gitugpo sa atong mga igsoong Seventh-day Adventist, no, kung mga sabadista na itong mga igsoon. Kay ang
Seventh-day Adventist, usa na siya ka-version po sa Kristyanismo, no? Kanya, mo claim po na nga mo'y tinuod nga Kristyanismo kuno nga kita kuno ang Katoliko dili kuno ta tinuod nga Kristyanismo kay ato mo kuno gisupak kanang gitudlo diya sa Biblia. Kay sa mapananglit anang adlaw nga igpapahulay, ang adlaw nga igpapahulay Sabado man na. Kaya nganong Domingo naman na ang bantayan ron sa mga Kristohanong Katoliko, no? Kining atong tinuhuan nga Katoliko. O kung may tungod po sa pagkaon, nganong sa Katoliko nga version sa Kristyanismo, wala naman talib sa pagkaon ng baboy o katong mga giisip niadto nga mga mahugaw sama sa islang walay himlis o guwan pa nga kanang giisgutan sa daan kasamutan, no, sa Levitico 11. Yan ano kunong gisupak na to ng balaod sa Diyos mahitungod sa pagkaon. Now, kini mo ni importante kayo nga dapat itanong sa atong una-una, no? Kita nga mga nalibog baghaan ng unsay gitudlo sa Biblia o mga Katoliko nga dili makahibalo sa pagtubag kanang mga atake sa atong mga igsoong Seventh-day Adventist. Unya, usa sa hinungdan ngano nga mao ni akong isgutan karon kay nakahibalo ko dunay nagpahibalo namo nga ang Seventh-day Adventist na po na sila exposition diri sa Peaceport. Bangko na ko na nagsugod matag Sabado, no? Sa bundag kung amot o tinuod ba na akong nahibawan nga doon na exposition mode ang atong mga exong Seventh-day Adventist diri sa Peaceport. Una nga karon nagunahon ako nga akong isgutan kanang ilang bandila nga baruganan kanang may tungod sa Sabado nga ipapahulay o kining may tungod sa pagkaon. Kay ang Seventh-day Adventist doon na po sila gibasihan diha sa Biblia kung ano nga mao na ilang baruganan. Kanya kung kitang mga Katoliko dili ta kahibalo mo tubag sa ilang mga pagsaway na to, mulutaw nga murag sila tinuod. Kaya naman po sa Biblia ilang gitudlo. Pero mao na ang atong itanong pag-ayo sa atong una-una. Kung maghisgot ganit ang Biblia, ato yung una-unahon nga ang mga balaod niya sa Biblia, dili yun na tibuok parihas kung maghisgot ka o daang kasabutan o bagong kasabutan. Ato lang yun ang timanan. No? Ang Biblia na to, nga mo'y gibasihan na to sa Kristyanismo, duha na kakasabutan. Daan o bagong kasabutan. Unya, ang pangutana, parihas ba ng daang kasabutan o bagong kasabutan? Ang tubag dili, kay diya pa lang sa paghingala na to, daan, bago. Ay dili gina parihas. Kay kung mayroong daan, then bago parihas na ano, tawag mo nagbago. Di daan lang. So, kung ang Biblia daan o bagong kasabutan, so magaingon ka nga dili gyud parihas ang daan o bagong kasabutan. So kanang pag-ingon sa mga sa kadista nga dili ipagaon ng baboy isdang wala himbis, asa man na bilong, asa man na dapit na apil kana nga kasabutan kanang pagdili sa baboy o isdang wala himbis. Kanas ang kasabutan. Levitico 11. So, kung nailalong ka sa tinuhuang Hudiyo, tinuhuan ni Moses, sa daang kasabutan, so obligado ka musunod ang pagdili sa pagkaog baboy o isdang wala himbis.
Pero sa bagong kasabutan, diri sa Kristyanismo, wala na nag-apil ni Kristo. Kaya wala naman manudlo si Kristo nga gibawal gihapon ang pagkaon ng baboy ug islang wala himbis. Oh. Dayon kanang mahitungod po sa ipapahulay nga Sabado, ang ilang ipapahulay nga matunog og Sabado, matud pa ni San Pablo diri sa bagong kasabutan, landong karon na siya daw. Meaning, dili na nga mo'y importante nga kanang adlaw alang sa Kristyanismo. Nga naman kay sa Kristyanismo, diri na ta ni Kristo. Meaning, ang atong tinuod nga kapahulayan mao na si Kristo. May siguro nga akong masahon ni nga passage no sa Biblia sa Kolosas nga sa bagong kasabutan mag-expect na o magdahom ta dunay mga kausaban. Dunay mga kausaban. Kay si Kristo sa iyang pagpanudlo nga magwali siya sa sinagoga sa adlaw Sabado, wala agad siya katudlo nga ipadayon gihapon ng Sabado nga igpapahulay. Wala siya katudlo. Munang makaingon ta nga lahi si Kristo kung manudlo kung ikumpara sa pastor sa Adventista. Ano naman? Kaya ang Adventista kung manudlo sa ilang simbahan, sige yung ibalik-balik na nga ipadayon gihapon ng igpapahulay nga Sabado. Pero si Kristo, basahon nato ang bagong kasabutan, dili kita kakitag bisag usa ka bersikulo lang nga nagtudlo si Kristo nga ipadayon gihapon ng igpapahulay nga Sabado. In fact, makaingon ta nga doon na siguro gitudlo si Kristo nga lahi sa ilang baruganan sa karaan sama ng pagbantay sa adlaw Sabado. Nga naman kay si Kristo sa dihang gawali siya sa adlaw Sabado sa sinagoga, nangasuko man tanan tong mga Hudiyo dito. Nangasuko, ila pagaling ihulog pang si Kristo. So probably doon na natudlo si Kristo sa bagong kasabutan nga lahi sa nadawat nilang pagtulunan sa karaan. Tagaan mo na itong example nga sa dili po na basahon ng Kolosas. By the way, basahon sa natong Kolosas ayat dahil itong Mateo. Kailangan na ito diri gibasi nga no makaingon ta nga ang bagong kasabutan lahi sa daang kasabutan. So akong gi-premise ka ganina nga kanang pagdili sa pagkaog baboy isdang wala himbis na anas daang kasabutan. Sa bagong kasabutan wala na nagitudlo ni Kristo, no? Pero ako sang basahon ning Kolosas kinaadiri ang pinaka bugat kayong argumento sa Kristyanismo nga Katoliko nganong nakadtong karaan dili na ta hukman sa Kristyanismo base ni adto no katong balaod ni Moses. No, by the way, sa di pa na ko basahon ning Kolosas, murag mo aliot ning giingon ni Pablo sa buhat 13, no? Kini mas mayo kini may akong unahon. Aya Kolosas. Matud pa ni Pablo dire sa Acts chapter 13 verse 39, gingon, and by him all that believe are justified from all things, from which ye could not be justified by the law of Moses. Oh. Dili na kuno ta matarungon sa balaod ni Moses. Meaning, katong daang kasabutan. Kailan naman kayo bagong kasabutan? So, kung mag-isgog kita Kristyanismo, dili ta matarungon sa balaod ni Moses. Sama atong dili pagkaog baboy, isdang wala himbis, naman na daang kasabutan. Now, asa man ta matarungon? O asa man ta nga balaod matarungon? Giingon diri sa atong gibasa, dili sa balaod ni Moses, kundi dili na ni Kristo. Ani, basahan ko sa Kolosas. Kolosas 2:14 hangtod sa 17. Giingon diri ni Pablo, gipapas niya ang kanantang mga utang. Uy, lindot ni, no? Pero, dili ni utang na kanong kuha na. Karang utang slindring. Okay.
Okay. Gipapas niya ang tanantang mga utang, lakip ang mga kasabutan. Tanawa, na kasabutan na gipapas. Gipapas niya ang tanantang mga utang, lakip ang mga kasabutan bahin niini, o giwagtang niya ang tanan, pinagi sa paglansang niini dito sa krus. O pinagi sa iyang kamatayon sa krus, gibuntog ni Kristo ang mga espirituhanong pangulo o otoridad. Gipasundayag niya ngadto sa tanan ang ilang kapildihan. Busa, ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo mahitungod sa pagkaon o ilimnon o mahitungod sa mga adlaw nga balaan o sa kasaulugan sa bagong bulan o bahin sa adlaw nga igpapahulay. Kining tanan mga anino lamang sa mga butang umaabot, apan ang katumanan mao si Kristo. So muni ang lig-on kayong basihanan sa Katoliko nga version sa Kristyanismo, nganong pwede na ta magkaon bisan unsa. Meaning, pwede na ta magkaon baboy, istang wala himbis, kay ingon ni Pablo dire sa bagong kasabutan, dili naman ko na mutugot nga hukman pa ta, bisan unsa atong kanon. Oh, aya. So, ingon dire, oh. Busa ayaw ninyo itugot, nga may magsaway kaninyo mahitungod sa pagkaon o ilimnon o mahitungod sa mga adlaw nga balaan o sa kasaulugan sa bagong bulan o bahin sa adlaw nga igpapahulay. O sa may adlaw nga igpapahulay? Sa karaan, Sabado. So, kung doon ay maghukom na ito nga, uy, kasala kay ikaw kang baboy. Hindi ta mo doon na. Kaya di naman ta mo sugot nga hukman patag kung siya itong kanon. Ano man, kay sa bagong kasabutan lagi, wala na magtulo si Kristo nga gibawal gihapon na. Kanang mga gipangbawal sa pagkaon ni adto sa daang kasabutan. Kay kadtong daang kasabutan, atong ilang mga ceremonial law, gipapas na ni Kristo sa krus. Mao na nga sa bagong kasabutan, kitang sa Kristyanismo, dili na ta mutugot hukman pag magagahon tag baboy. Di ba? Oh. Dayon, ang importante diri gingon. Kining tanan mga anino lamang sa mga butang nga umaabot apan ang katumanan mao si Kristo. Ya karon kay diri naman ta ni Kristo, ato dayon basahon ang mga gitudlo ni Kristo mahitungod anang unsay kanon. Di ba? O kana bang isang-sang sa baba. Kaya ang gitudlo ni Kristo, mao ni hinungdan nga ang mga Hudiyo ni adto nasuko. Kay nagtudlo man siya bag-o. Nasukuhi sa ilang pagtulunan sa daan. Ano yan? Basahon ko diri sa Mateo 15, no? Mateo 15, versikulo 10, no? 10 hangtod sa 12. Gingon diri. Unya di paduol ni Jesus ang mga tao ngadto kaniya. Og miingon siya kanila, pamati kamo og sabta ninyo kini. Dili ang musulod sa bakba sa tao ang makahugaw kaniya, kundili ang mugula sa iyang bakba. Tanawa tinudloan ni Kristo diri sa bagong kasabutan. Klaro kayo nga dili gyud sa balista ang tinudloan ni Kristo. Anyway mo honong sa taha kay naay gabayan posisyon no sa atong imahe sa atong mga ina.
Okay, padayon ta no? By the way, no, pahinumdum sa katong iagi na tong exposition, katong nilaway nga imahen sa atong mahal nga inahan ang paralel ana sa Biblia atong tagaag bersikulo, no? Si Santa Maria timana na to atong mahal nga inahan sa atong pagtuong Katoliko mao ang bag-ong arka sa kasabutan. Ano man, kay si Santa Maria mao ang nahimong sudlanan sa pulong nga mao si Kristo. Mao na nga diha sa atong litania, si Santa Maria gitawag na to bag-ong arka sa kasabutan, New Ark of the Covenant. Katong daang arka sa kasabutan, no? Katong gisundan sa pulong gihapon nga katong papan nga bato nga gisulatan sa pulong sa Dios, gisulod man tong sudlanan. Unya kadtong sudlanan nga naay pulong sa Dios, ila itong iprosesyon nila ni David sa ilang panahon. So, katong Old Ark of the Covenant. Kanya, sa ato ron sa Kristyanismo, mao gyapon giprosesyon na to ang sudlanan sa sabutan, pero dili na ang daan, ang bag-o na nga mao si Mary, ang New Ark of the Covenant. Ano? Kay sa daan kasabutan, ang pulong sa Dios nga napatik itos papan nga bato, naman ito'y sudlanan. Kunya, ang katumanan sa pulong si Kristo man, kumala sa Juan 1:1, si Kristo mao ang pulong sa Dios, personal word of God. So kung ang pulong sa Dios sa daang kasabutan, sa bagong kasabutan ang katumanan persona na mao si Kristo, ang sudlanan pod katumanan ana mahimong persona pod ug mao na si Santa Maria. Ay ang nahimong sudlanan ni Kristo nga pulong si Santa Maria man. Mao na nga si Santa Maria mao ang bag-ong arkas kasabutan. Unya gihulagway mo na des pinalayag 12. O pinalayag 11, katapusang bersikulo, nga gihisgot diyan arka. Na dili itong arkas karaan, kinuha naman to. Kung dili, pagka bersikulo 12, gihulag mo nga, usa na kababae, kanang arka. Si Santa Maria na, kay mao na ang babae nga nanganak o batang lalaki nga maghari sa tibuok kalibutan. So mao na nga, kanang atong posisyon sa imahe ni Santa Maria, parallel na siya. No? Mao na siya fulfillment. Yan, itong prosesyon nga gihimo sa daang kasabutan nga ilang i-prosesyon itong Old Ark of the Covenant. Sa bagong kasabutan, ang fulfillment ana sa Katolisismo, mao nang pagprosesyon po nato sa imahe ni Santa Maria. Kinahanglan i-prosesyon nato kay siya man ang bagong arkas kasabutan. Pero timana lang nato nga sa Biblia naapoy gibawal nga prosesyon kanang prosesyon sa mga Diyos-Diyos katong mga idolo sa ni Baal, Mercure, Diana, Astaroth, bawal mo na. Pero kung atong iposisyon ng mga balaang simbolo, imahe ni Santa Maria, wala tagi bawalan na kaya hindi man na Diyos ng imahe ni Santa Maria. Sumo na ang atong gamay nga reflection sa pagprosesyon sa imahe sa atong mahal nga inahan nga bago lang ni Labay. Dayon, balik na niya itong may tungod sa pagkaon, no? Atong ipamatuod diri no mga igsoon na mo diri sa Peaceport nga lahi kayo ang tinudluan ni Kristo kung ikumpara sa tinudluan sa mga pastor sa Seventh-day Adventist. Ganuan? Tanawa ragon. Kung mga pastor gali nga Seventh-day Adventist manudlo, basta pagkaon gali, bantay gyud dili magbantay gyud ka nga di ka kakaon og kadtong mga giisip nga mahugaw sa karaan. Pero tinudluan ni Kristo dili ingon ana, no? Aniya, basahon na ako diri ha. Unya gipaduol ni Jesus ang mga tao ngadto kaniya ug miingon siya kanila, pamati kamo og sabta ninyo kini. Dili ang musulod sa bakba sa tao ang makahugaw kaniya, kundili ang mugula sa iyang bakba. Sa di pa na ako ni ipadayon, klaro kayo nga lahi gyud ang tinudluan ni Kristo o kini mga pastor sa Seventh-day Adventist. Kaya kung pastor sa Seventh-day Adventist may paminawan ni mo, may siya ayaw sa tanawa sa mahugaw gali na baboy instead mo lahimis ay kao na na ilang tinudluan. Pero ang kang Kristo nga tinudluan dili ang musulod sa bakba sa tao ang makahugaw kaniya, kundili ang mugula sa iyang bakba. Unsa mo gining ipasabot ni Kristo nga mao gyud makahugaw?
ato sa ning basahon sa unahan, yan atong i-cross refer sa giasoy po ni San Marcos nga maumaw gihapon aning gisgutan diri ni Kristo, no? Sa pagsulti ni Kristo aning mga pulonga, sa bersikulo 12, mao ni ang mabasa. Unya miduol kaniya ang mga tinun-an ug miingon, nasayod ka ba nga naglagot ang mga Pariseo tungod sa imong gisulti? Tanawa. Timan na to nga kining mga Pariseo nga naglagot sa gitudlo ni Kristo, mga sabarista ni. Pero dili ni sabarista nga kining sa ohin na nga nitumaw kanang gitukod ni Ellen White, kundi sabarista ni panahon sa karaan katong tinuruan mo Deo nga naabtan ko ni Kristo sa iyang panahon pagsugod niya sa Kristyanismo. O ni, sa ito pa, ingno na nato nga mga sabaristang karaan. O, ang mga sabaristang karaan nangasuko o kini mga Pariseo. Nga naman, kay nasuko sila nga si Kristo nagtudlo nga bisag unsa pwede na magaon. Okay, klaro man diri unsa may giingon ni Kristo diri. Dili ang musulod sa baba sa tao ang makahugaw kaniya, kundili ang mugula sa iyang baba. Unya miduol kaniya ang mga tinun-an ug mingon, nasayod ka ba nga naglagot ang mga Pariseo tungod sa imong gisulti? Tingali mo lang makadungdong ko atong sa San Lucas 4:16. Basig ingon ani po ng timawa ni Kristo sa wali ba? Kay adlaw Sabado to, sinaguga niya mayroon yung mga sabarista, tanawa, sabarista si Kristo kay nagwali sa adlaw Sabado sa sinaguga. O gisulod ay sabarista nila yun. Kita mga Katoliko na ambot tayo misa Sabado, sabarista na yun itong pare, dili. Dili. Ang purpose ni Kristo nito, magwali lang. Wala siya nagtudlo nito nga ipadayon nga pa ng Sabado, dili ipakaon ng baboy, wala magtulos Kristo ana. Kay dinhi, klaro kayo nga nangasuko ang mga Pariseo. Dayon dito sa Lucas 4:16 mo gihapon nangasuko sila sa giwali ni Kristo. So probably kining gitudlo ni Kristo diri mo kun iyang gitudlo ito. Di ba? Unya diri sa San Marcos, diri gi-explicar ni Kristo sa iyang pagtulunan sa bagong kasabutan. Wala na gyud niya giapil nga pagkasanon gihapon ka o isipon kang mahugaw kung magagaon kang baboy. Wa siya maghisgot diri. Ang hisgutan niya diri nga makahugaw kining mahitungod sa kining kinayas tao, kining gikan sa sulod. O kanang mga batasan niya mo iyang gisaway. O kanang batasan sa taong maot ba? Wala na siya maghisgot diri nga isipon gyapon kang sad-an kung magagaon ka ng baboy isda mo lahimbis niya. Basahon ko diri ha. Marcos 7:14-23. Unya gipaduol pag-usab ni Jesus kaniya ang panon sa katawhan ug giingnan sila, pamati kamong tanan ug sabtan ninyo kini. So mao gyapon sabton na to ha. Bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao, dili makahugaw kaniya. Tanawa na yung tinudluan ni Kristo. Lahi kayo sa tinudluan sa mga pastor sa Seventh-day Adventist ka naman. Kaya kung sila may magwali, maingon sila nga, bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao, dili makahugaw kaniya. Tagatsa. Pero baboy, mahugaw yung gana. Isda wala himbis, mahugaw yung gana. Inana ang tinudluan sa Adventista. Pero ang tinudluan ni Kristo lahi. Unsa ikingon niya dili? Bisan unsa nga mosunod sa baba sa tao, dili makahugaw kaniya. Bisan unsa ha? Bisan unsa. Kung ginaway apil ba mo yan ha? Okay. Bisan unsa nga mosunod sa baba sa tao, dili makahugaw kaniya. Ang makahugaw sa tao, mao kadtong mugula kaniya. Unsa man ni? Sa dihang midiya na siya sa panon sa katawhan, ug misulod sa balay, gipangutana siya sa iyang mga tinun-an mahitungod sa maong panultihon. Mitubag si Jesus kanila, ang inyong panabot sama na sa uban. Wala ba na kamo makasabot? Bisan unsa nga mosunod sa baba sa tao, dili makahugaw kaniya. Kay ang pagkaon, dili man mosunod sa iyang kasing-kasing, kundili ngadto sa iyang tiyan, o unya mugula usab gikan sa lawas.
sa pagsulti ni Jesus niini iyang gipahayag nga mahimong kanon ang tanang pagkaon. Nakadumdum ko sa akong higala ng Adventist, yun sa niya ni paglubag. Pagkaon, yung baboy, di pa nang kalangon. So, ang baboy, nihimong dili kalangon kay giisip nga mahugaw sa daang kasabutan. Pero, pero sa bagong kasabutan, huwag yung magtudlo si Kristo nga ang baboy dili kalangon. In fact, masabot na ito sa iyang ipanudlo nga, bisan unsagot. Kanon mo, di na naisipong mahugaw. Pero atong timanan ba niya kay nakadumdum day ko sa argumento gyapon sa Adventista. Ni sila nga bot nimo ipasabot veritas nga kay kanon di naman isipong mahugaw tong giisip nga mahugaw sa una sa to pa kanang tikit ko. Kanon mo na nimo kay di naman naisipong mahugaw, no? Okay, ato sang i-explica unsa nang duha ka klase nga kahugaw. Di ba? Kining gihisgutan diri sa Biblia nga kahugaw, muni gitawag nato espirituhanon nga kahugaw. Nga naman, kay pwede guning kanon nimo kay makaon ko siya, di ba? Pero giisip man mahugaw mo nang dili pagkaon mo na gitawag og espirituhanon nga kahugaw. Katong pagbawal sa Dios ba sa daang kasabutan. Pero kanang kahugaw nga biological, kana ba for example kanang virus or kanang bacteria, lahi na nga klases kahugaw. Lahi na nga klases kahugaw. Dili na way gipasabot diri sa Biblia. Ang gipasabot diri sa Biblia nga kahugaw, espirituhanon. Nga nung mahugaw ang baboy, islang wala himbi sa daang kasabutan, kay giisip nga mahugaw. Mao na. Dili ni siya biological diri, kay kung biological ang pagsabot ana, now, that is another matter. Lahi na po na. Kay pananglit, kita kag baboy niya, dayon na ay bakterya nga kung sila makadaot sa imong lawas, din dili ka mukahon. Lahi na siya nga rason. Biological na siya nga kahugaw. Dili na siya spiritual. Kay spiritual wala na gibawal ni Kristo ang pagkaon na. Di ba? So, muli po sabot, pananglit. Kung dili ko mo kaog baboy, kay mahadlo ko ma-high blood, alahi na siya nga rason. Pero kung mingon ka nga, di ko makaog baboy kay makasa gihapon kung mukhaon na dili na kay wala naman nudlos Kristo na. So nakuha niyo yung punto. Dayon, dili po sa pakasadon kung mukhaon ka o sa dili sa usa ka kalanon. Kay lagi ang giharian sa Dios diri sa bagong kasabutan, dili giharian sa pagkaon. Meaning, dili ta mutugot nga hukman ta o kung siya atong kanon. Kailangan po yung uban nga nipili sila silang kaugalingon nga vegetarian. Mga utang na kanon. Hindi sila mukha akong galing, bisag manok, wala, dili. Na. Meaning, ako daling basahon niya, kanin sa Roma, disir na ako ilahos tong Marcos 7. Kaya kining bagong kasabutan, sa Kristyanismo, wala na yung giapil ng mahitungod sa pagkaon nga giisip mamahugaw sa daan kasabutan. Muna atong basahon ng mga teksto sa Biblia kung ano nga pwede na ito magkaon bisan unsa, no? Gingon din ni Pablo, sa akong pagkahiusa sa Ginoong Hesus, ako nahibalo og nagtuo nga walay butang nga hugaw sa iyang kaugalingon. Apan kung may nagtuo nga hugaw ang sa kabutan, hugaw kini alang kaniya. Nawa, sige ko na ni Pablo. Dayon, diri sa versikulo 17, gingon, kay ang ginharian sa Dios dili pagkaon ug pag-inom, kundi pagkamatarong, pakigdaig ug kalipay nga gihatag sa Espiritu. Dayon diri pod sa 15, gingon, 20, Roma 14:20, gingon, ayaw buga ang gibuhat sa Dios tungod lamang sa kalanon. Mahimong kanon ang kanang pagkaon, apan sayop ang pagkaon sa bisan unsa nga makaangin sa uban sa pagpakasala. Moro po ni bantayan. Usang pulis gamito nila. Pero ang exegesis ani nga pares ni siya kanabang nga maghubog-hubog ka.
Kunya, mawala na noon ba sa imong right sense? Ay nalaginog kung mo magaling. Meaning kanang paghubog-hubog. Panangli, kanang mukaon ka o daghan. Na mo, nato explanation sa mga doktorana nga, maglutunin na. Ang epektuan ng gluttony, dili mayo. No? Mula lang yapon kang mahubog, ana. So meaning, kung mukaon po, tamang-tama lang. Mo bitaw nga, naatay, kanang gitawag og fasting. Kanang pagpugong. Ano man, kay tudluan po tag pagpugong. Muna nga, mukaon po ta, kinang lang tama lang po. Kay kung pataka po kaon, makahubog mo bugro ng pagkaon. Magkaraot pag yun na noon po sa itong lawas, kanang maghinubra itong kaon. So kung mukaon ta, tamang-tama lang po. So mauna. Unya, atong ipadayon itong sa Marcos 7, no? Atong sayron dire kung unsa ning makahugaw sa tinudluan ni Kristo. Kaya sa Seventh-day Adventist, ila pa man yung iapil na, makakaon kang baboy, isipon kang mahugaw. Isda mo lang yung base, kakaon ka, isipon kang mahugaw. Dili na mo tinudluan ni Kristo diri sa bagong kasabutan. Kaniya, ditudlo ni Kristo diri, unsa ginang makahugaw, no? Dili, ingon. Kay ang pagkaon, dili man musulod sa iyang kasing-kasing, kundi ngadto sa iyang tiyan, ug unya mugula usab gikan sa lawas. Sa pagsulti ni Jesus niini, iyang gipahayag na mahimong kanon ang tanang pagkaon. O padayon siya sa pag-ingon, ang makahugaw sa tao, mao kadtong mugula kaniya. Kay gikan sa kasing-kasing sa tao, makahuna-huna og gawtan, magahimog sa lawayong pagpakigilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, kahapog, pagkadautan, pagpanglimbong, kalaway, kasina, pagpangdaot sa uban, pagkamapahitas-on o kabuang, kining tanan, nagagikan sa sulod sa tao o maoy makahugaw kaniyan. Nakanawa, i-apel pa ba ni Kristo ng baboy dire is daw wala himbis na kung magkakaon ka isipon ng mahugaw? Wala na. No? Pag kining tanan nagagikan sa sulod sa tao o maoy makahugaw kaniya. So wala siya mag-isgot dire nga doon na pa ko na makahugaw sa isang-isang sa pagkaon. Ang makahugaw ko no, kanang gikan sa tao, kanang kinaiyang maot. Para sa niyang kahapog. Kanang sa lawayong pakigilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, kahapog, pagkadautan, pagpanglimbong, kalaway, kasina, pagmandaw sa uban. Wala na yung ginisgot ito. Giisip na mahugaw sa pagkaon sa Levitico. Di ba? Kaya kung gi-apil po na ni Kristo, dili inyo na niyo niya pagwali, pagsulti. Butangan ang niya diri, kaysa mahugaw po na itong baboy. Wala na maging Kristo anak, no? Di ba? Dayon, ato po ka ni Pablo, no? Diri sa 1 Corinto 10, versikulo 25 o 26. 1 Corinto. By the way, sa dili pa ang 1 Corinto, kung basahon nato ang buhat 10 o 11, katong revelation of God ni Peter, katong primero si Pedro na nalibog siya o dili siya katuwa nga ang Diyos nagpakitag pananaw niya nga gituntong murag habol nga naisulod nga mga tanang mahugaw nga mananap apila ng baboy. Dayon giingnan si Pedro sa Diyos na primero niyos Pedro ningon niya ang Diyos niya nga Pedro pag-ihaw tindog, pag-ihaw kaon yan ikisi-kisi si Pedro yan siya no, ginawa pa kung sugod magkakaon ng mahugaw di ba? Niya giingnan siya sa Diyos ayaw isipa Pedro ayaw isipang mahugaw ang mga butangan na hinluan na. So kung ato ng sabton, mao ni ang mga butang sa una sa daang kasabutan nga giisip na mahugaw nga gihinluan na sa tupa dili na isipon nga mahugaw.
Kuya, unsa man kayo to? Katong pagkaon o kana pong tao. Kanang hintil. Kaya kanang hintil pod, isipon po kang mahugaw. Muna nga, dili na ko na isipon. Sa unahan nga mga sitas, ang nasabtan ni Pedro, nga example nga, dili na isipon mahugaw tao. Diba? Tao, kay tao, hining dawato na. Pero kung ayuhon na basa, ang konteksto, tanan nga mahugaw kay tanan god gingon diri tanan ayon nang isipa nga mahugaw ang mga butang na hinluan na. So dili ni kay tao lang ang ipasabot nga hintil lang kundi tanan langkob tong mga mahugaw sa raang kasabutan mataw ka man o pagkaon. So mao na unya doon na to yung argumento sa Sabarista ngayon sila nga dili man na literalon pala na pagsabot kay kung tinuod pa nga ipakaon ng baboy ni nag-ihaw ta si Pedro diha. Ang tubag ana, usahan pag-ihaw ni Pedro diha nga pananahon man na. Diba? Ang maong senaryo, igo lang ga tudlo ang Dios. Mula gi tudluan, kay mura mao gyud. Gitudluan sa Dios si Pedro nga dili nang isipong mahugaw ang mga mahugaw nga giisip nila sa daan. Kato pa, nanudlo lang ang Dios diri mura bag ka ng maestra ba sa eskwelahan na ang ipakita niya visual aid lang, picture lang. Kahita na, tudlo ang maestra na ay mga vegetables, na ay mga mayong pagkaon ba, mga picture lang, visual aid. Na, alang-alang kan o nas bata niya nga picture naman na. Dili, ini sa balay na, mukhaon na. Ina na, sa pananahon po, sa buhat Jis, dili gid makaihaw si Pedro kaya saan niya pag-ihaw nga pananahon naman to. Di ba? Ikaduha pod, sa bago pa ang simbahan, kung unsa ilang naandan sa karaan, dili na automatic nga pag-usob, kaon din sila. Di ba? Nabatasan kung nilang di sila magkaon baboy. Muna nga, di ko nakakita rin. Nagkaon sila baboy. Bago pa doon. Igo pa nagtudlo ni ang Diyos nila nga ayaw lang isipag mahugaw ang mga butang nga giisip nga mahugaw sa una. Pero pag abot sa panahon ng gabay, niabot ang panahon nga kita labi na karon kay wa naman na gidili mo nang mga unta. Di ba? Pero dili nato iparihas ang sitwasyon sa mga Hudyo sa una ug karon. Kay bisag ako naman siguro ni Pedro naanad ko kung dili magkaog baboy mo nang at the start sa iglesia dili kung kaon. Kaya bitaw ang dugo, bitaw, kay nabatasan naman nila nga di sila magkaon, ila pagilid ng gibawal sa buhat 15 sa Council of Jerusalem. Kaya naanad pa sila ana, pero kung mani ka ni Kristo, wala na magbilis Kristo ana, kay ang iyang dugo dali yung ipainom. Di ba? San Juan says, iyang lawas ipakaon, ang iyang dugo ipainom. O, di ba? So, kung dirita sa Kristyanismo, ang Katoliko gyud nga version sa pagpanudlo mo gyud nakatakdo. Ano man? Kay si Kristo wa na magtudlo nga dili gyapon ni pangarong baboy. Islam wala imbis kanang dugo wa na magtudlo si Kristo dili pagkaon. Although ang mga apostol sa ilang tigom council sa Jerusalem gidili pa nila na pero wala na sila tuloy ni Kristo ana. Kaya wala naman sila tuloy ni Kristo diri sa Biblia nga dili gyapon ni pagkaon. Ang rason lang ano nga dili nila nga ipakaon kanang dugo kay mo ilang naandan po. Ilan na pong nabatasan. Nga naabot sila yung authority sa ilang panahon nga sa pagdili o pagtugot. Oo na, pero ang mga obispo na to dugay tuon aning Biblia nag-ingon nga, oy, kanang dili pagkaog dugo disciplinary law mo na. Unya, kanang mga disciplinary law, ceremonial law, pwede man ang huwag tangon. Ubos sa gahom nila nga kanang pagdili o pagtugot, kanang Mateo 18:18. So, bawa na nga, sa Council of Florence, gi-abrogate ng pagdili sa pagkaog dugo. Asag gahom ang simbahan na, kanang Mateo 18:18, ang inyong idili sa langit. Ang inyong itugot. Muna ang gigamit ng gahom sa mga obispo. Sa Council of Florence, ningon sila nga, oy, kining dugo, dili man ni moral, di man ni divine law, disciplinary law man ni, or ceremonial man ni, law, muna nga i-abrogate na ito ni. Approve ang langit, anak, agi anang Mateo 18:18, ang inyong idili sa yuta, idili na po sa langit.
ang inyong itugot. So mao na nga mutuo ta sa mga obispo nga pwede na ta magkaon og ginuguan. Pero di lang punta palabi. Oh, kay madaot man punta palabi. Di ba? Oh, pero wala na siya gibawal. Di ba? So nakabantay mo mga igsoon nga ang Iglesia ni Cristo o Saksi ni Jehova nakasabot na sila nga pwede na kanon ng baboy. Muna nga mukhaon sa Bigson kanang Iglesia ni Cristo o Saksi ni Jehova gawas anang dugo. Ganong dili gihapon sila mukhaon og dugo agi anang tigom konsilyo sa Jerusalem sa buhat 15. Kaysa konsilyo sa Jerusalem nagdili pa mong gihapon sila. Di ba? Pero sa exegesis ani nga Katoliko, this is kanang ginagitawag na to temporal prohibition nga gibase sa Jewish custom. So kay Jewish custom na dili man na Christian kay wala man nagitudlo ni Kristo. So mahimong word on o i-abrogate na o nahitabo gina sa Council of Florence. I-abrogate na kay dili man na siya divine law. Dili man na siya moral law. Gitawag na disciplinary law. Bisan gani sa daang tugon nga gibawal na naipanahon nga ilan ang kanon nasa Levitico 10:18 mo ba na no Levitico 10:18 tama mao lagi nga kanang pagdili sa pagkaog dugo disciplinary na or ceremonial. So kay disciplinary so mahimong i-abrogate ya ang prueba nato nga disciplinary na kay bisan sa daang tugon nga didili na naipanahon nga ilang kanon na Levitico 10:18. So, mauna kay disciplinary law man, so mahimong word on sa atong mga obispo. So, giwala na ni atong Council of Florence, mga 1400 kapin, o ang pangutana mo, approve ba ang langit na na-approve? Mateo 18:18, ang inyong idili sa langit. Ang inyong itugot. Ang idili lagi mausab sa mga obispo, kada lagi mga moral law, divine law, kanang samaan ng pangawat o corruption. Ibawal ginahangtod sa angtod. Kanang panapaw, bawal ginahangtod sa angtod. Kanang idolatry, pagbato ng laing Diyos, moral law yan mo na, bawal yan mo na. Pero kanang pagkaon lang, ceremonial mo na, so may mong i-abrogate. O i-abrogate na, matod pa ni San Pablo sa Colosas 2:14 hangtod sa 17. Dayon, kana lang siguro akong explanation may tungod sa pagkaon. Dayon, ang katapusan nga kong i-explain ninyo, kining may tungod sa Sabado. Kay, ang mga Sabadista, ila paghihapon tang hukman kung ano nga dili na ito ipadayon ng Sabado, isip kanang adlaw sa pagsimba alang sa Diyos. Ano man, kaya ito ang Domingo na, no? Adlaw sa pagkabanhaw. Ang rason ani mga tinawag nga ani karon diri sa Freeport tungod kay kanang paglihi sa adlaw Sabado na nabilong sa karaang kasabutan. So kay nabilong sa karaang kasabutan unya kanang pagpatunong og adlaw wala mong kana siya na apil sa kanang gitawag na to moral element of the law o divine element of the law. Kanang pagpatulong sa adlaw, that is ceremonial. Kaya naman, sa pagmando sa pagpahulay sa Diyos, nag-ingon siya, unong kaadlaw trabaho, ikapito pahulay. O unong kaadlaw trabaho, ikapito pahulay. Wala siya maghisgot, unsang adlaw sa mga tudling, wala siya mag-isgot, unsa adlaw mo sugod og trabaho. Wala po siya mag-isgot, unsa ng ikapito ba na kadlaw semana, o Domingo ba na, Martes ba na. Ang iyang gimando sa moral law, igo na siya gaingon, unong kaadlaw trabaho, ikapito pahulay. Sa ato pa, ang moral essence of the law sa ikapahulay, nga mutrabaho yung unong kaadlaw. Dahil ang ikapito, mo na silbing pahulay. O mo na gitawag na day of worship. So, buti pa sabot, bisan unsang adlaw, pwedeng mahimong pahulay o ikapito. Kay depende man unsang adlaw at musugod og trabaho. Unong adlaw trabaho, ikapito pahulay.
Now, ang mga Hudyo, ilan ang ipatunong sa ikapito kaadlaw semana, mao ng Saturday. Mao na ang ilang ipapahulay sa una, Sabado yun. So, balikon ko sa pag-ingon. Ang pagpatunong sa adlaw sa pahulay, seremonyal. Pero ang pagtrabaho unong kaadlaw, dahil ikapito pahulay, moral. Pero ang pagpatunong seremonyal. So kay seremonyal ang pagpatunong, mao na mahimong mausog yun ang adlaw. Pero dili mawala ng unong kaadlaw trabaho ikapito pahulay kay kanang Domingo matunong maghihapon ana. Nga naman nga ang Domingo mahimong ikapito kay ang atong unang adlaw sa trabaho ron Lunes naman. Di ba? Bisan ang gobyerno gamando nato unang adlaw sa trabaho Lunes. So kay Lunes ang unang adlaw sa trabaho, di ikapito Domingo, dili Sabado, sa ato pa mga sabadista, wala katunog. Kay unong pa man ang adlaw. Di ba? Diba? Unong kaadlaw, trabaho, ikapito. Oh, unya unsa may di unang adlaw sa trabaho ron, Lunes naman, di naman Domingo. So kay Lunes na, so sugod kag Lunes ang ikapito Domingo, dili Sabado. So, tanang Sabado, karaan na siya nga ipapahulay. Ikaunom pa na kung usugod tag Lunes. So, mao na mga tigsuon diri nga naa sa Peaceport. Ayun nga, dili ninyo ni malimtan, para dili mo mauwat anang mga sabalista, no? Kaya sa atong panahon ron, ang 7th day, after 6 days works, Domingo na. Kay Lunes naman ta, musugod ang trabaho. So, ikapito Domingo, di na Sabado. Kanang Sabado, ikaunon pa na. Di ba? So, mao na. Nya, kadtong karaan, landong man, so, kailangan atong word-on to. Munang gilis na natong adlaw sa pagkabanaw. Adlaw sa pagkabanaw. Kanya, kanang usab ana, dili na automatic. Kaya panahon ni Kristo, sa bago pa ang simbahan, sa dihang wala pag yun nila hingpit mabalhin, gikan Sabado nga sa Domingo, kanang Sabado ila pagyapon ang gitahos. Muna nga sa Lucas 4:16, balik-balik pagyapon si Kristo sa adlaw Sabado sa sinagoga, pero wala siya magtudlo dito nga ipadayo na. Di ba? Natural lang ba? Sa bago pa ang simbahan, dili na automatic tanan nga ang mga practices nga karaan mailisdan na yun. Dili na automatic yun. Kay si Kristo gani, sige tambong pista nga karaan, nga matod pa ni Pablo. Dili naman ta matarong mo na kanang magsaulog ka atong karaan, no? Kay landong na matod pa diri sa Colosas 2:14-17, shadow. O mao na, pero si Kristo sige gatambong na. Ano man? Kay sabag ko pa ang simbahan, dili automatic mailisdan na yung tanan, no? Hinay-hinay na. Unya kay kita karon kay dugay naman kayo ang Christianity. So mao na nga tanang mga karaan, wala na ginato, ipon nga nagbago. Ang ato galing pista ron, bago na po. Di ba? Bago na po. Kaya katong karaan lagi, tama naman doon sa kamatayon ni Kristo sa krus. So muna, asam ng tagahom, anang pag kanang ilisda na to, asa kay tagahom, kay maingon man ang mga Adventista nga, taka lang mo niya mga Katoliko, asam mo gahom nga, pwede ninyo na usbon. Pero ako iklaro ninyo ha, ang pwede mausob, by the way, ako ning nabasa po sa gikan nyo sa atong mga obispo, magisterial teaching. Ika ng mga obispo nga, dili tanan, dili pwede mausap. Panali sa napulo kasugo. Tanan napulo kasugo, kay mura luman na, dili na pwede mausap. Gawas anang sabat, kay naaman sa ceremonial essence, kanang pagpatunog, mo nang nausap og Domingo. Pero tanan, kanang panapaw, idolatry, pangawat, isa diya, bawal yun na, dili na pwede mausap sa Katoliko. Unsa man ang mga butang na pwede mausap, kanang mga disciplinary law, canon law, ecclesiastical law, juridical law, inana. So, mo na ang pwede mausap. Unya ka ng pagpatunong sa adlaw, pwede na mausap, kay ceremonial mo na. So, asa magahom ang simbahan ana. By the way, katong sa Converts Catechism, balik-balikon sa mga Adventista, naaraw po dito. Sa sumpay, di lang diwaso ng basa nila. Nga, ganong giusap na, kay ang simbahan na gahom sa mag-usap. No, mo lang yung bersikulo akong basahon, no, katapusan. Mateo 18:18, no? Ganina, ako raw itong ikot karon, isip pa na po sa ako yung basahon, no?
way kapin, walay kulang, no? Mateo 18:18. Gingon diri. Busa sultihan ko kamong tanan. Ang inyong idili sa yuta, idili usab dito sa langit. O ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. So naingon man ang simbahan, ato ning ibalhin og Domingo ning adlaw sa pagsimba kay itulong nato sa adlaw sa pagkabanaw. Mutugot ang langit kay klaro man ang giingon diri. Bisan unsa ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit. Ang inyong itugot, itugot. So kay kining simbahan ng Katoliko, mao man ang original na simbahan nga gitugot ni Kristo, mao na nga mutugot ang langit kung ibalhin gikan sa Sabado ang adlaw nga pagsimba ngadto sa Domingo. Sa ato pa ang mga Adventista di sila mosugot, sa ato pa wa sila motuo ani nga bersikulo. Nga ang simbahan na ay authority. So, mulutaw karon nga sila mo'y nagsumpak sa Biblia. Kay ang Diyos mutugot man nga ibalhin. Tangan lang. Yan sila, di mo sila mutugot. Sa ato pa, wa sila mutuo sa giingon ni Kristo diri sa Mateo 18:18. Okay? Taas na kayo akong gisir diri. Diri lang ko naman. Ngayon sa dito ko mo X out. Akong ipahibalo, no? Ang atong tulungan naman sa radyo. No? Kung gusto mo minaw sa atong programa sa radyo matag Domingo, natay programa nga giuluhan no ang kahayag sa pagtuong Katoliko sa DXDR 981 AM band, 94.1 FM band, sa YouTube Armin Dupolog, no? I-click lang ng live, no, sa YouTube. So na, matag Domingo alas 6 ngadto alas 7 sa buntag sa DXDR, no? Alas 6 ngadto alas 7 sa buntag matag Domingo atong programa nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko, no? DXDR. Dayon, ang grupo po sa CFD na ang programa, no? Nga sa grupo yun, nga dagang madungog ninyo nga tilog, mga CFD, ganyan po mga kauban rin. Pagkagabi iyan ang Domingo, alas 8. Alas 8 sa gabi, tama na alas 9, ang grupo sa Catholic Faith Defenders na may programa na, no? Alas 8 nga to alas 7 sa gabi yun. Nga, ang ako na, buntag, alas 6 nga to alas 7. DXDR ka po na? Then, dugang pahibalo, ipahibalo lang po dahil sa akong mga kauban. So, dili na po taman, mayong gabi sa tanan, dagang salamat sa pagpamino. Okay, salamat kayo sa itong pinanggang igso, no? Brother Selwed Dondoyano, alias Veritas.